Oh, kasa. Guys, what's up? Gagawa kami ng content ni Paring Roy. Saan content pre? Bato-bato-pik lang para hindi na tayo to. Bato-bato-pik? Hindi na tayo tayo. Dito lang tayo. Dito lang. Oh. Sige. Tapos ang matalo, kakagat. Kahit anong kagitin. Kahit ano. Oh, sige. Laban ako dyan. Cool ka? Oh, sige. Oh, sige. Ready? Oh. Diretso. Okay. Oh, ready? Bato-bato-pik. Oh, talo ka. Kagat agad. Oh, ito. Ito, kagat. Oh, ito. Kagatin mo. Okay, ready. Bato. Uy, talo naman ako. Lipat sa'yo yan. Dalawa na. Kagatin mo yan. Pag matalo, lipat. Oh, lipat eh. Dagdagan ba isa? Good. Okay. Bato, pik. Idagdagan pa na isa. Yun. Patay ako dito. Yan. Laki-laki na. Patamihin. Bato, pik. Balik na naman guys. Dagdagan ko guys. Dagdagan. Ay ito. Ang laki-laki naman yan. Ulahin mo to. Ulahin mo yan. Ano to? Ah, sige. Yan lang. Alisin ko na to. Kawawa ka naman eh. Alisin ko. Oh, yan. Sige. Lugak. Sige. Bigat. Sige. Yan. Parusa yan. Sige. Bato, pik. Sige. Bato, pik. Ala, talo. Talo. Ito lang guys kasi kawas pare. Kawas, dagdagan ko ng kunti yan. Yan. Hayaan mo yan, imaklaro sa kamera. Okay. Bato, pik. Patay ako. Ikaw naman. Patay ako. Meron ako dito. Saan ito? Patay ako nito. Patay ako nito. Kakagatin mo yan. Ang laki ng bunga nga. Wag! Ano ba to? Wag dito! Kagatin talaga! Kagat ating usapan. Bato, pek! Talo guys. Talo. Lipat mo yan. Dami. Lipat mo yan. Ito. Dami naman to. Yan, ganyan. Ito pa. Yan, lagyan mo dyan. Sige. Bato, pik. Ako na naman. Patay ako. Tama na yan. Tama oh. Di pa tapos. Di mo kasing bunga nga. Di pa tapos. Di mo kasing bunga nga yan. Kasa. Malaki na bunga ka. Ito pa.